May ngudto sa inyong tanan mga igsoon. Padayon kita sa atong nasugdan nga serye nga atong ditutuluhan og mga pangutana sa Ginoo kanato. Questions from God. O basahon ko ang atong teksto nini nga pagtuon nato sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 6-13. Actually, continuation ni sa atong natun-an sa miaging adlaw. Henesis Kapitulo 3, 6 hangtod sa 13. Sa dihang nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy nindot tan-awon ug maayo kanon, ug tungod kay nangandoy siyang nga mamahimong maalamon, mikuha siya og bunga ug mikaon. Gihatagan usab niyang iyang banang nga uban kaniya, ug mikaon usab kini. Pagkahuman gayon nilang kaon, naabli ang ilang salabutan ug nasayod na sila kun unsay maayo og dawtan. Ug nasayran nila nga hubo di ay sila. Busa nagahimo silang tapis gikan sa mga dahon sa kahoy nga igos alang sa ilang lawas. Sa dihang bugnaw na ang hangin sa kapunon, nadungog nila nga nagalakaw ang Ginoong Dios sa tanaman. Busa nanago sila sa kakahuyan. Apan gitawag sa Ginoong Dios ang lalaki o gipangutana. Hain ka, mitubag ang lalaki, nadungog ko ikaw nga nagalakaw sa tanaman, ug nahadlok ako tungod kay hubo ako, busa mitago ako. Nangutana ang Ginoong Dios, kinsay nagaingon kanimo nga hubo ka? Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga giingon ko nga dili mo kanon? Mitubag ang lalaki, ang babaye nga gipauban mo kanako, mao'y nagahatag kanako sa bunga niadto nga kahoy ug mikaon ako. Gipangutana sa Ginoong Dios ang babaye, nganong gibuhat mo man kini? Mitubag ang babaye, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako. Mao ni ang ato ikaduhang pangutana nga tutukan, kining pangutana sa Ginoo sa babayi kay iba nga nganong gibuhat mo man kini. Actually, dinhi sa una nato nga makita mabasa sa Biblia nga pagkighinabi or dialogo nga gipakita o gipahayag sa Biblia sa tao ug sa Dios. Dinhi sa Kapitulo 3, Henesis Kapitulo 3, ang Ginoo nagsige lang og pangutana. So sa miaging adlaw atong natun-an nga sa konteksto nga sila nag-disobey, nagrebelde sa Ginoo, gipangita sila sa Ginoo. Ang konteksto mao nga ang Dios nag-apas nila o nagpangita nila sa panahon nga sila nagpalagyo, sa panahon nga sila nagrebelde. So kini ang unang pagpakita sa grasya sa Ginoo. Kini ang unang pagpakita ng Ginoo nato maluluyon og puno gyud sa grasya. Wala niya gipabayaan ang tao magpanago ug dili niya pangitaon. Gapangita ang Ginoo sa tao. Unya niining paghighinabi sa Dios ngadto kanila kay Adan ug kay iba. Way mga eksplanasyon nga gihimo ang Dios kundi nagsige lang siya pangutana. Hain ka Adan. So gitubag ni Adan, ipangutan niya, gikaon ba ninyo ang bunga nga kidili ko sa inyo? Niya sa babae na naman kay si Adan nagbalibad or naglason nga tungod sa babae. So gipangutana sa Ginoo ang babae, nganong imo man ning gibuhat? Nganong gibuhat mo man kini? So mao ni ang pangutana nga sentro sa babae kay Adan o kay iba lang nga pangutana. Si iba lang ang iyang gipangutani. Nganong gibuhat mo man kini? Karon kining pagbasulay, pagbasol, dili ni bag-o. Nagsugod ni dito sa garden sa Paraiso. Dito ni makita nato nga sa pagkamakasasala sa tao, murag natural ang pagbasol. Nga ang tao kung dunay nahimong kasaypanan, dali nang kita makarason o mutumbok na basulon ang uban. Gani karon, di ba? Kung nganong na problema ang tao, basulon niya ang
klima. Nganong di man ka nag-asinso. Nganong ingon-anong gihapon yung kaimtangan karon nga nakalisod ka tungod kay wa ko'y biyuta, wa ko'y kinaadman, wa ko'y gipa-eskwela sa kong ginikanan. Tungod kay ang gobyerno dili na ko suportar sa mga mag-uuma o sa mga pobre. So ang tao naagyud sa pangrason tungod kay mao ni ang usa sa mga timailhan nga nakita ning kalibutan nga gitawag pa broken, guba, madunuton nga kalibutan. So nakita nato nga bisan niini nga nahitabo nga murabag irreversible, di na mabalik tungod kay pareha ba ni sa botilya no nga bantayan murabag nay bildo nga nindot nga bildo nga gibantayan niya na pusgay murag lisod na ibalik nga nabuak na ba. Pero makita nato nga ang Ginoo puno gihapon sa grasya. Ang Ginoo sa Genesis 1 hangtod sa kapitulo 2 nagsigig yun og ingon nga sa paghimo niya sa kalibutan nga it is good, maayo. Bisan na gani paghimo niya sa tao, niya dan, it is good. Gani gingon niya nga very good. Pero pag-abot na to sa Genesis kapitulo 3, nakita nato ang pagrebelde nila, pagsuay, pagsupak nila sa sugo sa Ginoo. Dinhi nato nakita ang nga nahimulag sila, no? May adunay pagkahimulag, brokenness. Ang tao di na pariha sa una. Adunay murag kung sa ato pang panilungan bisa napusgay, murag na nabugto, naputol ang katahom sa relasyon sa Ginoo sa tao na naputol. So ano nga konteksto nga nangutan ang Ginoo sa babae sa kaya iba? Nganong gibuhat mo man kini? Unsa may gibuhat sa babae? Ang iyang gibuhat nga mikaon siya sa bunga nga gidili unta, nga dili niya unta kaunon. Nagpasakop siya or nagsunod siya, nagpatintal siya sa serpente. Ang serpente nag-ingon sa iya sa kaiba na nagaingon ba ang Ginoo nga dili ka makakaon sa bunga? Dili. Wala magaingon ang Ginoo nga dili ka makakaon. So ang tubag sa babae ningon siya nga dili gani mi pahikapon na dili mi pakanon ini nga bunga. Kundi di pud may pahikapon, wa biya magingon ang Ginoo nga di siya makahikap. Ang gingon lang sa Ginoo nga dili ka mo mukaon. Mura ba gidugangan niya ang pulong sa Ginoo? Karon niya na nga pagtubay niya sa pagigistorya sa diablo, sa serpente, nadani siya. So kana nga gihimo niya maoy naka trigger mo rin nag-umpisa nga gihatag niya ang bunga dito sa lalaki kay Adan, unya mikaon po si Adan, dito nakasala ang tao. Ang serpente na mao ang yawa nagahatag gyud og pagduda, nagapugas og pagduha, pagduda sa hunahuna sa babae. Mao ni ang obra, mo ni trabaho gyud sa diablo sa atong kaaway. Kay iya gi pakitaan din ni o gi challenge din ni or gi pugsan, nagpugas siya og pagduha nga naay gi hikaw, naay gi tago ang Ginoo sa inyo. Nagingon ba gyud ang Ginoo kay di ka makakaon? Naay gitago ang Ginoo kay balo lang mo sa rason nga nung di pagkaon na. So na-interest yun ang babae. Gatutok siya sa bunga, na dani siya sa kanindot sa bunga, sa iyong mga mata.
Ngunya nga kanindot man ang kaunon, so yang gikaon. So kini mao ang makita nato nga pagkapukan, pagkahugno sa relasyon sa tao ug sa Dios. So kini nga pangutana atong makit-an una kung unsa ba gyud masilati nato na unsa man gyud ang gustong ma-discovery sa Ginoo. Kaya dili kay ma-discovery sa Ginoo kay balon man Ginoo sa rason kay nakita namin ang kasing-kasing ni Eva. Kay kini nga pangutana, parehas pangutana ni Adan, dili ni kay wa kay baong Ginoo, kay balong Ginoo. Para sila si Adan ug si Eva makibalo kung unsa ang ilang kahimtangan, kung para bang mahigmata sila. Pero pag mapukaw sila nga kana bang usahay makahimo kita o kasaypanan niya, wa kita sa atong kaugalingon kana bang na limungawan ta or ba na deceive ta ba, nadayaan ta sa diablo. Kinahanglan kita magmata, kinahanglan kita nga mapukaw nga uy sayop man ini, dako man ini nga sa dako man ini kasaypanan, dako ni nga moral nako nga tulubagon sa Ginoo. Unsa man gihimo ni Eva? Una, nagtuo siya sa bakak. Muna una na tumakita. Nga gihimo niya. Gatuo siya sa bakak. Usa ka bakak nga murag tipon-tipon, no? Compounded. Ang iyang unang pangununa nga parang Ginoo di gimasaligan kay nagitago. Nga ang Ginoo dili gusto nga malipay sila ni Adan kay naigitago. Gani ang atraka or ang pag-estratehiya sa diablo ingon siya nga mao na nga kung kay naigitago ang Ginoo. Kung di niyo ni maangkon, di gud mo malipay, di ka mo makakabot sa unsay maayo sa inyong kinabuhi. So na dayaan na ilad sa usa ka bakak yun ang babae. Ikaduha, disobedient siya. Gisuay yun nila, gisupak yun niya ang sugo sa Ginoo. Ang rason nga sayop ang iyang pagkaon sa bunga tungod kay ang Ginoo gyud nag-ingon. Dili ni kay sayop tungod kay gitumutumo lang ni Adan. Gitumutumo lang niya gini. Kundi klaro gyud nga gisugo sa Ginoo kay kung wa pa mag-ingon ang Ginoo nga wa pay pulong sa Ginoo, wa pa magbungat ang Ginoo nga makakaon ka mo sa tang bunga dinhi nga garden, pero ayaw kaunan yung bunga sa kahoy na sa tunga. Kaya sa panahon nga mukaon ko mo niya mamatay ka mo. So kini nga palananawon naghatag ka nato og kanang idea nga si Eva, although nga nadayaan siya sa diablo, responsable siya kay balupod siya nga sa pulong sa Ginoo. Katuwagan ni siya nga di mi pagkaunon na, di gani mi pahikapon. Iyan ang gisubrahan ng pulong sa Ginoo. So, ang atong makita dinhi nga kinsa man gyud ang sumbanan nato kung unsay tinuod. Kay naa man gyud pagpili nga murabag pagpili nga himuon ni Eva sa nag-istoryahay siya sa serpente o sa Satanas. Naay pagpili. Wa man siya gipugos ni Satanas.
giilad lang yun siya, pero naipagpili ang temptasyon, dili pa na sala. Kung gitintar kita sa paghimo sa dautan, dili pa kita mag-guilty niya na kay nga naman, wa pa man nato naginahimo. Pero naitay choice atong balibaran, di na to himuon, na mao na ang pinakanindot, pinaka-best, or kaunon ba nato ang paon nga naitaga. So, in a sense, gusto sa Ginoo nga kita pareho sa paghimo niya kaidan na iba nga kita doon na kita'y kabubuton, nga atong i-exercise ang atong kabubuton sa pagtuman niya. Kaya ang Ginoo adunay sugo, adunay nagapadayag sa siyang pulong. Gusto niya nga tumano nato siya sa atong kinabubuton. Okay? Atong nasabtan, atong naintindihan nga mao niyang sugo, pareha niya iba naintindihan niya nga mao niyang sugo. Dapat iya unta ning sundon. Pero gipili niya nga supakon ang Ginoo. Sun iyang gikaon ang usa ka bunga nga gidili kaniya. Mao ni ang murabag epekto ani. Kay ang mga tao karon walay kalainan sa kay iba, di ba? Tungod kay gusto nilang kuhaon ang hulagway sa Dios sa ilang kinabuhi. Ug sila na'y otoridad sa ilang kinabuhi. So mao ni ang nahitabo sa kay iba. Gikuha niya ang otoridad sa Ginoo sa iyang kinabuhi o murabag iyang baliwala ang otoridad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Karon siya na yung otoridad. Kay siya na ang nagdesisyon o gituman niya ang iyang kaugalingon. So sa dali nga pag-istorya, murag mibarog siya nga siya ng Diyos. Di saktong Diyos. Ang akong desisyon ang sakto. So kung kuhaon gani ang lugar sa Diyos sa atong kinabuhi, atong kuha ang lugar niya, ang iyang pagka-autoridad sa atong kinabuhi. Siya di na ang atong sundon sa unsay eksakto o unsay di eksakto. Unsay moral o immoral. Unsay right o unsay may wrong. Kita na. Dili ng Ginoo. Kung may tabo ka na. So, mao na gihimo ni iba. Gisupak niya tungod kay siya na ang nagbarog na siyang may otoridad sa iyang kinabuhi. Unya, karon nga gisukmaan siya sa Ginoo, nag-deny pag yun sa responsibilidad. Muna ikatulo niyang nga gihimo. Nag-deny. Murabag iyang gipasa, gipasol niya ang serpente. Ganong gihimo manimo kini ang iyang sulti tungod kay giilad ako sa diablo. Tinuod man giilad siya sa diablo pero wa man sige pugos. Siya man gyapon mikaon. So kana bitang muhimo ta og usa ka butang unya mo basulo na to ng uban. Tinuod na kung giagni kita sa paghimo sa usa ka butang. Balasulon man sila kay giagni ka pero ang pinaka dako nga mabasol o ang persona nga mabasol gayon ikaw, ako. Kaya mo tagipugos. So, ang iyang problema, mao na nga, imbis nga iyang akuon, iyang amin siya iyang dawaton ang responsibilidad na accountable siya, manubag siya sa iyang gihimo. Di pud siya nagatubag o di siya nagadawat sa iyang kaakuhan, sa iyang accountability, sa iyang responsibilidad. Why siya pagkalainan sa iyang bana nga si Adan, nagpasa sa rason, di ba? Nag-blame. Mo ni ang ilang ginahimo. Si Adan, ingon siya nga, ang babae mo ni hatag na ako sa nagpakaon ako. Ang babae ingon siya nga, ang serpente mo'y mabasol. Now, mauni ang problema. Okay?
kung atong usisahon sa may problema tungod kay sa paggamit, pag-exercise nila sa ila kabubuton, gigamit nila kini sa dili insakto nga paagi. Gigamit nila kini sa pag-exercise dili aron sundon ang otoridad sa Dios kundi sundon ang gusto nila. Ang unsay gusto nila sa ilang unod. Mao ni ang nahitabo na ang tao nahulog sa pagpakasala, mao nang ang tao karon na kita nakasunod sa kinaiya sa atong unang ginikanan kay Adan ng iba nga doon na kita'y sinful nature. May kinaiya kita sa pagpakasala. So may subo na palandungon sa sala ni Adan ug ni iba nakaapekto sa tanang tao sa kalibutan. Dili lang sa ila kundi ang tibuok nga kalibutan na nakaproblema sa sala tungod kay why tao dinhi sa kalibutan karon nga di makasasala kay kitang tanan gikan sa ila. Sila ang atong unang ginikanan. May sayop or dili eksakto nga panalanaon sa tao na ginatudlo karon nga ang tao basically maayo gyud. Maayo ang tao. Unya kung tagaan nagsakto nga environment ang tao, paeskwelahon, nindot og balay, wala siya problema sa iyang relationship naa sa nindot kay nga komunidad. Kung tagaan lang sa eksakto nga environment, kahimtangan, ipurbar sa tao nga maayo siya, dili sila mo rebelde sa Ginoo. Tinuod ba na? Dili na tinuod. Otherwise, makasayop ang Biblia. Ang tao, na tao kita, nga may sinful nature. Ang pagpakasala, dili na abnormal, kundi normal na sa tao nga dunay nature, dunay kinaiya sa pagpakasala. Kinsa man nagtudo nato sa bata nga mamakak. Kinsa may ginikanan nagtudo sa iyang anak nga mangaway. Now, maybe may pipilan, pero abnormal na nga ginikanan. Pero kung ang ginikanan nga nagmahal sa iyang anak, dunay kahangawa sa iyang anak, dili magtudlo sa iyang anak ug dautan, pero ang iyang anak maghimog yung dautan. Kaya nga naman, ingon ni Solomon sa Proverbio 22, versikulo 15, nga ang kabuangan, foolishness, naa sa kasing-kasing sa bata. Busa ang tao, dili gyud maayo sa tubangan sa Dios. Ingon ni Pablo sa Roma 3:10 nga, walay usa ka tawo nga maayo. Walay usa ka tawo nga makaingon sa nga maayo ang iyang kasing-kasing kay ang kasing-kasing sa tao makasasala. May nature kinaiya sa pagpakasala. So mauni ang claim or mauni ang rason sa uban nga dili ang tawo problema kundi ang environment. Tagala ng mayong gobyerno, may housing, healthcare, paedukahon ug sakto, paeskwelahon, masulbad ang problema sa tao, dili siya magrebelde. Tinuod ba na? Dili na tinuod. Kay ang problema sa tao dili masulbad sa edukasyon, dili sa ekonomiya, okay? Dili sa sistema sa gobyerno, kundi ang kasing-kasing dapat bag-uhon. Dapat may gitawag na ito nga spiritual surgery para pag-upirahan sa spirituanon nga pagsulti. Kining nga pagtuo nga man is essentially good, nga ang tao maayo, sukwahi kini sa gitudlo sa Biblia. Okay? Adunay duha ka bahin sa tao nga atong pagkatandaan. Ang una, nature, kinaiya. Unya ikaduha, nurture, pagdisiplina. Nature, mo na nga, ang bata, mutubo yun na nga badlungon, na ang pagka
pilyo, mamakak, mangaway, sumpungon, sa way gatudo sa ila tungod kay nature na sa tao, nature na sa bata. Siguro nakaagi mo na nga sa puton yung bata. Isuro ni mo sa gaysano kundi ka mga mall ni miadto niya. Gisapot ang bata, ligdas lang niya sikat-sikat sig hilak. Nga na ang kinaiya sa bata. Pero kung sakto ang nurture, ang pagdisiplina, mahimong ang iyang kinaiyang iyang batasan magbago. Pero dili po na mulumtad kung ang kahadlok nila nga bunalan lang sila, disiplinahon sa ginikanan, samahan. Kahimaw nga kinahanglanon nga naagay sila pagbago sila kasing-kasing. Sama kanatong tanan. Kinahanglan magbago kita sa itong kasing-kasing kay walay tinuod ng pagbago kundi mabago sa itong kasing-kasing. Diba? Ang kalibutan, mingon sa ibang mga tao sa kalibutan, kung di na ko kinahanglan nga sultihan kung sa'y maayog dawtan kay dako na ko. Kay bawa na kung sa'y maayog sa'y dawtan. Di na ko kinahanglan sultihan kung sa'y sakto kay nakahuman ko sa college, dako na ko kinaalman or daghan ako nagkabalaan sa eskwelahan. Nag-eskwela ko sa bantog ng mga eskwelahan, pribado pa. Pero pangutana mga igsoon, mga kaiglaan. Ang pagpangawat, gihimo mo lang sa mga walay edukado ng mga tao. Kung atong tanawon ang mga panggobyerno sa kalibutan, atong panggobyerno, atong mga institusyon, naagyapon. Problema gani, di sila di madakpan tungod sa maayo na kay balo, edukado. Gigamit ang edukasyon para sa kaugalingon, para sa kaugalingon nga gusto, dili para pagserbisyo sa tao. Unsa may rason ani nga hangol ang tao nga gamito niya yung poder, ang iyang edukasyon nga manlupig sa walay edukasyon. Unsa may rason na kundi ang pagkamagsasala sa tao na ang Ginoo lang gyud ang makasulbad niya na. So, kinahanglan nga ang tao mo ilagyod nga may problema sa isang pagkamagsasala o accountable siya, madubag siya. Kinahanglan nga dili niya i-reject kining pangunaw-na dawaton niya nga may Dios nga iyang atubangon o mauni ang pangutana sa Ginoo kay iba nga unsa may imong gihimo man nganong imong gihimo man ni para makaamgo unta ang babae aron siya magkinulsol, aron siya magpakumbaba, aron siya magpaubos o iyang dawaton ng iyang kasaypanan, iyang kasalanan o limpyuhan siya sa Ginoo o baguhon siya sa Ginoo pero wala na nahitabo sa ila dito sa garden. Ang tao natural gyud nga moribilde sa Ginoo tungod kay mauna ang corruption sa kasing-kasing sa tao. So, pareho kay iba dito sa garden, susceptible kita morbag dali kita madani sa pangunahuna nga ang kundo na may Diyos, kini nga Diyos, killjoy ka na bang di gusto nga ako malipay. Murag, dili siya after nga malipayon ako. Tinuod ba na? Dili. Ang Ginoo, dili nga killjoy. Nga dili kita makaangkon sa tinuod nga kalipay. Pero ang kalipay nga giingon sa Ginoo kanato, kinahanglan nga dili kita magakalipay sa himo sa mga malaot sa mga dautan. Kay ang Ginoo nagalimit sa ato kalipay sa iyang pagkabalaan or so unsay matarong. Okay? So, tandaan nato nga ang Ginoo balaan, matarong, walay sala.
So ang atong kalipay dili mo guwa nga mulapas o murabag mutapak na sa pagkabalaan sa pagkamatarong sa Dios. Muna nga ang tao karon murag moingon sila nga gusto ko maglipay pero wa magunahuna kung ang iyang gihimo ba nga kalipayan kung makahimaya ba sa Ginoo o makapasubo sa Dios. Makapasuko ba sa Dios. So ang Ginoo gusto nga maglipay ta pero unsa may gusto sa tao? Ang tao kanabitang dili mo hulat. Gusto ko malipay karon dayon ihatag Ginoo. Kung di gani ako'y mangita kung sa akong kalipayan. Kanabang mao na nga ang tao dunay gyoy pangunahuna nga kuhaon niya ang otoridad gikan sa Ginoo ug siya nay mobarog nga siya na may otoridad nga kun unsa iyang gusto matuman kay kinahanglan pagatagbawon ang iyang kaugalingon ug kabulusgan o ang iyang kanang gitawag nato sa English pa nga gratification kanang gusto ko malipay sa tanang bahin sa atong kinabuhi, di ba? So doon nag-boundary. Nag-iyon sa akong maestro sa una sa kolehiyo nga kung sobra gani ang butang makadaot na, di ba? Nindot kay mukaon taghang tamis, no? Kung pagitamis kita, itong Pilipino, biko, nindot kay mukaon tamis. Basta lang di magsubra kay kung sobra gani kadaot na. Nindot po kayong kaon tagbuwan. Sudan tagbuwan na nabili ko sinugbang buwan ni Maho. Nukos. Hindi kayo kaunon. Pero kung magsubra po ng kaparat, kadaot san. So ang Ginoo, mayroon ka nato, yung pa ni Solomon sa Ecclesiastes nga, maglipay ka mo sa kalibutan, pero bantay. Tandaan ninyo, magatubang ka mo sa Diyos sa kalingan. So may sabot niya na maglipay ka mo, pero sensitive kita. Nga na'y boundary, kay na'y paghukom sa Ginoo. Pero kung ang tao, gusto man yun yung magdali, mo na nakabalik-balik, di ba? Gustong may shortcut, mo na nga wakaabot o sayo kay may shortcut. Di ba madag shortcut yung ginabuhi sa tao? Ang atong relasyon sa Ginoo, di madag shortcut. Di sa dali-dali, kinabi panahon ng Ginoo. Everything is beautiful in His time. Okay? Manigingon niya sa Ecclesiastes Kapitulo 3. So dili ang Ginoo maot nga di kita makaangkon og kalipay. Ang Kristohanon dapat yun sila ang mamalipayon kay imagine gipasaylo kita sa atong kasalanan, doon na kita iluna sa langit. Doon na kita niini nga mga butang nga dili na tumaangkon kung wala pa ang grasya sa Ginoo. Mao gyud sinungdan nga malipay kita. Dili ang mga yutan-on o mga lawasnon nga kalipay nga kinahanglan man ta pagkaon bisan gani pagpakikilawas kay di man sayop ang marriage kay gi-ordain man na sa Ginoo. Pero kung mugawas kita sa iyang gisulti siyang pulong, makadaot na nato. Abi ninyo, kanang balaod, di biya na nga restrictions nga di ka malipay. Gani, ang balaod, gihatag na sa Ginoo, 10 Commandments, para ang kalipay nato mahimong bugos. Pareha karon. Kanang problema sa sakit sa AIDS, okay? Acute immunity deficiency syndrome, okay? Nga makuha na pinaagi sa pagkikilawas sa usa ka tawo o may gitawag nato pagbalinay og fluids, no? Kanang laway or kung magpagkitalik sa usa ka tawo nga may AIDS, matakdan, okay? Kana nga problema nimo, di man gyud na masulbad karon medically kamo man gyud na cure ang AIDS karon. Pwede ra ma-minimize kung nakay kwarta
malugwayan yung kinabuhi. Pero kaluluoy gyud tong way kwarta tungod kay kanang AIDS, mutakboy lang na nimo kay na maka-immune system, yung guba naman. Pero sa pulong sa Ginoo, murag masimple ang solusyon ana. Nga kung ang tao, kung ang bana faithful siya ng asawa, di siya makasakit og AIDS. Mo na nga ang law, ang sugo nga ang dili daw siya na-commit ito adultery. Dili ka mapakikilawas sa uban nga babae gawas sa imong asawa. Kung sundon na gyud nimo, di ka masakit og AIDS. Mauna nga ang kalipay sa relasyon sa bana ug asawa mulahutay kung tanawon nga kini di ang gisugo sa Ginoo, kini di ang sugo sa Ten Commandments daw siya na-commit adultery para din sa kaayuhan ako. Para din ka sa kaayuhan sa panagtiayon. Kaya ang tao gusto mangyud nga mangkutintog usa, ngadto pa mangyud sa uban. Mao nang gihimong rason sa tao nga ang Ginoo killjoy kay gusto sila mo adto pa sa uban. Nga kung una-unaon maoy makadaot sa ilang kinabuhi. So muadto kita sa katapusan nga punto niya itong pagtuon karon sa pangutana sa Ginoo kay iba nga kining gipili ni iba, gipili niya ang akong gusto kaysa gusto sa Dios. Okay. Ang akong gusto mo ay pinaka-best, mo ay pinaka-ayo. Ang gusto sa Ginoo dili na pinaka-best. Basta gusto lang nako na. Ang sikat nga karaoke sa atos Pilipinas karon mao nang kan Frank Sinatra nga My Way, di ba? Daghang may nangamatay na anak kay nag-away sa karaoke kay gusto silang kanta niya, gusto pud ng taon sa usa, nag-away na sa My Way. Tinuod ka na nga mao ni tag-iya sa gubot sa kalibutan kung kita mutuman sa tugulingon sa dili ang kabubuton sa Ginoo. My way. Kinahanglan nga atong way gyud sa Ginoo. Ipailawom na to sa gusto sa Dios. Mauni ang problema sa tao na nakalunod na kini sa kasing-kasing sa tao ug mao kini ang pangunahuna sa tao, ang kailibgon sa tao, ang gusto sa tao nga dili siya magpasakop sa Dios. Pero mga igsuon sa akong pagtakop na atong pagtuon, kung gipili man ni iba kadtong pagsuway, pagsupak sa Ginoo ang iyang kabubuton, gipangutana siya sa Ginoo. Nganong imong gihimo man kini iba? Dili aron basulon si iba? Dili aron tulisukon si iba? Kun dili aron makaamgo si iba nga ay sayop ko Ginoo. Pero wa na ni gihimo. Pero sa ato karon, kung tanaw na to atong ugalingon, nganong gihimo man yan mo? Nganong naiabot man kayo ning lugar? Nganong nagkawatak-watak man imong kinabuhi? Usisaha ang imong kinabuhi. Kana nga pangutana, dili kita aron tulisukon sa Dios, kundi siya gani ang miadton kay adan ko iba. Siya gani ang nagpaubos. Siya nga walay sala, siya pa miadto aron makigistorya sa ila. Kung doon na pa'y garbo ang Ginoo nining panahona, pasagdan nila si adan o si iba. Kamoy mo uduol ka nako, kay kamoy may kinahanglan ako. Kung mo kinahanglan ninyo, kinsa man kamo nga akong duolon, kinsa man kamo nga akong pangitaon. Pero dili na gihimo sa Ginoo tungod kay ang Ginoo og grasya ug pagigugma ug kaluoy. Giduol gyud sila sa Ginoo, gipangutana dili aron tulisokon kun dili aron makaamgo sa ilang panginahanglan sa pagpasaylo, aron malimpyuhan ang ilang kasing-kasing ug mapasig-uli sa Ginoo. So dinhi ko magtakop mga igsoon, mga kahigalahan, kung sa imong kinabuhi basin kung wa pa kakaamgo, basin kung karon mo rabag lipong pang imong pangununa nga magsigi ka pa og rason nga napunta ko ning lugar di man akong sala.
tungod man ni kuan, tungod man ni Tampurlano, tungod ni sa akong ginikanan, bisag kinsa na itong himuong rason, dili kita mo angkon sa atong kaakuhan, sa atong accountability, sa atong responsibilidad. Kay walay nagpugos nato nga himuon nato atong mga desisyon. Gitintar kita, yes. Pero may kaakuhan kita sa atong mga desisyon nga gihimo. Ang solusyon lang yun na, di niya natutakpan. Ingon sa Proverbs 28:13, siya nga nagatakop sa iyang kasalanan, dili magmalampuson. Pero siya nga tuad nagakumpisar, makaangkon og kaluoy. Kaluoy ra man ato kinahanglan sa Ginoo. Di kita kinahanglan sa Ginoo justice. Okay? Dili si ang Ginoo nagduol kay iba as nanginahanglan og hustisya, kundi ngadto siya kay iba para magpakita siyang kaluoy. Okay? Nanginahanglan kita og kaluoy sa Ginoo, dili hustisya. Sabi ninyo, ang kaluoy sa Ginoo naara na. Ato lang yun siyang dawaton kay gatunol siya kanato sa iyang kaluoy. Okay? Gadupa si Ginoong Kristo. Unya sa iyang pagdupag ipakita niyang samad sa iyang kamot ug sa iyang kilid. Unsa pa pamatuod na siya nga Dios na pagkatao. Aron kita makapabalik, mapasiguli sa Dios. Ang kinulso kita sa masa, ang kuno na ito ba mga sa ug ilho na ito si Ginoong Kristo ang Ginoong maluluwas. Ug maulang gyud ni mga igsoon, mga ikala, kung wala ka pa nakadawat ni Ginoong Kristo, maulang gyud ni ang makahatag kanimong tinuod nga kalipay. Kay ingon sa Ginoo, sa tanang nga budawat kaniya hatagan yung kakum nga mamahimong anak sa Dios. Ang iyang katarungan mo nay atong katarungan. Pasayloon kita sa atong tanan ng mga kasalanan o makaangkot kita kinabuhing wala katapusan. Pinautunta, higala, mga hinigugma nga, kini nga pagpanghangkat sa Ginoo, sini nga pagduol sa Ginoo kanato. Imagine, si Kristo na naugikan sa langit, na tao, nagpakamatay sa cross, siya miduol nato. Wa siya walay garbo, kundi nagpaubos siya. Sa ako nang giingon, kita ang nanginanglan sa Diyos, ang Diyos mo ang nanginanglan nato. Pero siya gid ang miduol nato. Siya gid ang natao aron makaila kita sa Diyos. Nautunta, nagkining atong mensahe nini nga udto, dili lang pamatian nato niya, malibutan nato, pinanglan nga makadesisyon kita magbalik sa Ginoo. Mao nang pangutana sa Ginoo, nganong gihimo man nimo ni? Magampo ta. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong ini nga udto. Among giampo Ginoo na imong pulong magpabilin sa among kasing-kasing. Ugunta sa kaming tanan nga nagapamati, nagapamlandong sa imong pulong, makaangkon sa kapasiluanan sa among mga sala pinaagi sa gihimo ni Kristo sa krus. Ako nagaampo Ginoo nga imong pulong, imong pagagamiton, nga ang mga kaigalaan ng Ginoo nga wala pa nakaila o nakadawat ni Ginoong Kristo ang Ginoong maluluwas. Mahimo nila na desisyon sa pagdawat o paila ni Kristo ang Ginoong maluluwas. Nulsulan nila ilang pagmakasalanan o dawaton siya sa ilang kasing-kasing Ginoong maluluwas. Salamat Ginoo sa kaluwasan, sa grasya na imong gihatag kanamo. Grasya na dili kunta kami ang ayan makadawat, pero tungod kay imong gigugma kami, imong kaluoy bugana. Salamat kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoong maluluwas. Amen.